brothers and sisters, pwedeng daghanan na sa mga kuano no, mga katawhan, baga kay katawhan diri sa may kuano, mga kaigsunan, mga brothers and sisters, diri sa may Imol Dapit no, sa may City Mall. O gani ang atong mga usa sa mo kuan, mo sayaw no, o moapil sa contest ni sayaw sa Sinulog sa tuig 2026. Sa gabi ng mga tao, mga brothers and sisters, pagsaulog sa kapistahan sa atong mahal nga bata nga si Senior Santo Niño, at itawag na to sayang paghandom no, sayang pagkabata kay matud pa sa baan sa Hebreo 13:8, si Jesu Cristo mao gihapon kagahapon karon ug sa walay katapusan busa kinahanglan kita nga magsaulog sa kapistahan alang sa iyang pagkabata o ni Jesu Cristo sa iyang pagkabata nga mao ang Senyor Santo Niño, mga kaigsunan. So kayo-bay ng mga tao diri no sa pagkakaron, mga brothers and sisters, o pitsenyor kaning tanan. Unsa man ang pitsenyor, mana ang minubo sa sangpit nya ang Senyor Ginoo, mana nga sangpit Ginoo, matud pa sa Roma 13 nga ang tanan nga nagsangpit sa ngalan sa Ginoo maluwas. So pitsenyor, mga kaigsunan, na nga sinulog mana usa ka kain sa dagat no, o kining gitawag na to og sug mo nang sinulog nya. Mabasa ba ni sa Biblia sa gitawag na to og Monsignor Yap, kay moingon manggod atong mga ubang mga kaigsunan nga mga nasa laing sikta nga dili mabasa ang sinulog sa Biblia, pero mabasa kini mga kaigsunan diha sa 2 Samuel 6:14 ngadto sa 16, 2 Samuel 6:14 ngadto sa 16, sa hubad ni Monsignor Yap nga Biblia nga si Haring David nagsinog tamas ginawa o diha sa atubangan sa sudlanan sa kasabutan nga adunay mga lagawan sa mga kerbin, mga kaigsunan, mga lagawan sa mga balaan santos nga mawang kuan kerbin kay mao man ang gipabuhat sa Dios sumala pa sa Exodus 22:18 ngadto sa 25. Mana nga ang Senyor Santo Niño klaro kayo nga kinahanglan gyud nga ato isaulog tungod kay matag tuig. Kay unsa man ning Senyor, man siya ang gitawag na to Ginoo no, sa kinatsila Senyor sa Binisaya mana no, Ginoo kay matud pa sa Spanish Bible sa Lucas 2:11, mga kaigsunan, na ningon diya sa kinatsila, "Huiusa en la ciudad de Davidan sa pador que es Cristo el Señor." Kay karong gabi una na tao sa lungsod ni David ang inyong maluluwas ang Kristo nga Ginoo. So kana ding Ginoo mana ang Senyor na nga di mabasa sa Biblia nga Binisaya, pero sa Spanish Bible mabasa gyud, mga kaigsunan, Senyor Ginoo, Senyor niya Santo. Asa man mo mabasa? Nasa Mateo 2:11, nasa Mateo 2:11 sa Lucas 1:35 rather no. Ang Santo asa mabasa? Lucas 1:35 nga matud pa diha nga, "Por lo cual también será el Santo, el llamado Hijo de Dios." Busa ang anghel mitubang mukunsad kanimo ang Espiritu Santo o magpabilin ang gahom sa Dios diha kanimo. Tungod nini ang balaan nga bata tawgon nga anak sa Dios. So kini diyang kuan, kining balaan mo ning Santo. Mana si ang Senyor Ginoo nya ang Santo balaan mana nga Senyor Santo nya si Jesu Cristo kini ang gipasabot matud pa sa Lucas 1:35 nga mao ang Santo ug ang Senyor sa Lucas 2:11 mao sa ang gipasabot nga si Jesu Cristo, mga kaigsunan. Ug diha sa Mateo 2:11 unsa man ning ninyo mana nga Senyor Santo nya ninyo nasa Mateo 2:11 nga biyon al ninyo lo posandosi Why Maria lo posandosi lo adoration. So mana siya nga ang kinasila di anang kuan kining gitawag na to og bata mo nang ninyo na ninyo Spanish Binisaya bata mana nga si Senyor Santo Niño mabasa gid sa Biblia nga kinatsila dili tinuod nga wala sa Biblia, mga kaigsunan. Mana nga ang mga katawhan baga kayo, mga kaigsunan, nga nagsaulog sa kapistahan sa pagkabata ni Jesu Cristo
kay sa Isaiah 9:6 nga kinatao alang kanato ang sa kabata dianak kanato ang sa kanak lalaki ngan lang siyang malamong tatambag Dios nga gamanan walay katapusang amanan prinsipe sa pagdaet. So si Kristo kini matud pa sa Mateo Lucas 2:11 mga kaigsunan sa Tito 2:13 samtang nagpaabot kita sa bulahang adlaw nga atong ilawman inig padayag sa atong gamanang Dios ug manluluwas nga mao si Kristo. So importante gayud kini mga kaigsunan unya ang atong pag sa ulog niini dili Diyos kundi representasyon lamang kini mga kaigsunan kundi ang gilagawanan mao gi kanan gid ani ang representahan ni Senyor Santo Niño sa pagkabata mana nga dili tanang larawan Diyos o wala gisimba nga isip Diyos kundi mismo ang gilagawanan kay nga naman kay sa Josue city size nga si Josue ang tibok katawhan miapa gyud atubangan sudlanan sa kasabutan nga dunay mga rebulto. So kanang mga Diyos nga gipasabot sa atong mga kaigsuonan nga sa Exodus 20 versículo 3 ngadto 5 nasa Deuteronomio 5:7 ngadto sa 8 nya kama 16 ngadto sa 22 nya nasa Salmo 113 ngadto sa 8 mao kana mga Diyos nga gidili sa Dios mga kaigsuonan. Pero kini mga lagawan nga gipabuhat sa Dios ana guys Biblia og matud pa sa atong balikon Exodus 25:18 ngadto sa 22 nga nagpahimo gid og lagawan sa mga kerbin og lagawan sa tao nga mao ang gitawag nato og balaan mga kaigsuonan og sa Ezekiel 41:17 ngadto sa 22 nga ang tibok ang simbahan ang templo sa Dios na puno sa lagawan sa mga kerbin o lagawan sa balaan lagawan sa tao lagawan sa leon o kinsa maning leon matud pa sa New Testament mao kini si Kristo nasa pinadayag 5:5 mga kaigsuonan mao na nga klaro kayo nga naagyot. So dinhi na lang usako kay gabi kay kadagan sa mga tao mga kaigsuonan. Oh, God bless kayong tanan. Pichinyo, viva Pichinyo mga kaigsuonan. Viva Pichinyo, Señor Santo Niño.